Waray mga moms. Pupunta namin to sa simbahan na box. Kasi papahugot-hugot daw. Sabi ni Mami. So, let's go! Tara na! Three, two, one. Yan. Yan. Yan, enjoy yan rin. Ako na ako. Ano yun? Kadi! Nana, ako nana! Tapos ka na, kanina! Tapos ka na! May kamot! May kamot! Mahumot! Bitoy! May kamot! Ayos din naman, ayos din. Ako lang ako din kay nagsasalamok. Go! 1, 2, 3. Volleyball. Kabataan na, kabataan. Kabataan naman. Kabataan naman. Ate, kasunod ante. 1, 2, 3 na ba? 3. Volleyball. Ito na. Hindi mo na ito. Yay! Uy, ay na didan. Wow! May dapat hindi ka dito. Anay. Anay. Dari ana na. 1, 2, 3. Hugot. Ana. Lagi. Naman ma. Anay. 1, 2, 3. Hugot. Next, ano na? Pudaka. Ay, 1, 2, 3, hugot. Ay, garaan naman ako ito. Anay. Anay, nami naman. Ako naman. Radyo nami. Uy, tapos ka na. 1, 2, ano niya? Luwag. Kato na. May dapat ito nga sakod. Kadamot item ito. 2, 3. Hugot. Jonami. 1. Oh, yung sala. 3. Kaya ano yung mahugot siya at iyo. Bahala ka mo. 1, 2, 3. Hugot. Puro baon. Karto. Kaya ako naman. Kadamo na. Ano ito niyan naman? Nadiri ka pa ini. Next na next. Kanay kita formal. Next. 1, 2, 3.
saguiton. Nahino na, Riley. Hindi na. Go. Go, holbot. Ah, ano imo? Ari atilin din ba? Ato gi sa saguri damo pa dito sa saguri. 1, 2, 3. Wow, midja sa niya daw. Sagot. Anay. Anay. 3. Hugot. May mga midja sa nira na kuha. Iniap ito. 1, 2, 3. Hugot. Na. 1, 2, 3. Uy, usala. Wala. Ito na natin ka. Naot, di kayo maigo ako. Yun na. 1, 2, 3. Hugot. Yun. At ito naman ang pitaka. Nadara na. Yun na. 1, 2, 3. Just Wag ako. 3. Again. 2. 1, 2. Magkaumang ka naman dikdik. Na. Dapat ang toothbrush. Dapat ang toothbrush. Maupay toothbrush lugod. Balitaw, anay. Wala balitaw, ano pa yung serious na? May napagkain na. Okay na. Ready. Go. Ready. 1, 2, 3. Hold bot. Ating duway papilitan. Sala. Sala. Sige, anay. 3. Ay, pag inalo ka, yan ay mayaw. Rubanan among pan at tapos na di rin na pwede.